Kung papilion mo unsa may inyong pilion nga kinabuhi sa Ginoo o kinabuhi sa demonyo? Kinabuhi sa Ginoo. Kinsay mo pili sa kinabuhi sa Ginoo? Tasa kamot. May. Ako lang ning gipangutan na kay ang gipakita manggod sa Ginoo nga iyang kinabuhi mao ang pagka-creator, ang kanabatang magbubuhat niya, protector sa siyag kinabuhi niya, humanda yon savior siya sa kinabuhi. Ang demonyo tigpatay sa kinabuhi, tigdagmal sa kinabuhi niya, iya pag yung giandaman og impierno ang kinabuhi, dili kaluwasan ka dautan sa kinabuhi. So di mo mosugot nga mosunod mo sa Ginoo asa demonyo. Klaro hagyog pangutana imong tupad, inasiguro ka nga di gyud ka mosunod sa demonyo. May pahunaton gyud ba? Sige. Aron aron di kita masunod sa demonyo, unsa may unang buhaton? Matod pa sa atong ebanghelyo, si Kristo nahigugma gyud kaayo sa iyang katawhan, ug ang iyang gugma wa gyoy sukod. Kamo, nahigugma gyud mo sa katawhan, wa gyud mo roy gidumtan, wa mo'y gisigihag kasaba, wa mo'y gisigihag libak. Wa gay ka mahigugmas katawhan, sige kag pangasaba, dali kay ka mangusi, dali kay ka manghapak, nya magsigi pagyog panglibak, demonyo ka. Kay pulos mo ni kinaiya nga sukwahi kinaiyas gugma, si Kristo nahigugma gyud kaayo sa iyang katawhan. Apil nas Judas, apil na kadtong mga nagsigi og pangitag paagi nga patyon siya kato mga leaders, mga Hudiyo, mga leaders sa mga kaning katilingban sa mga Romano, apil ng mga pari, mga leaders kaparian kato sila si Caiphas o si Anas, maotoy mga leader siging pangitag paagi nga iyang patyon ang Ginoo ni sige ragyapog higugma ang Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mahigugma lang gihapon bisan pag gisigihan na kag daot? Tasang kamot. Nay usa ni isa suhay ko nog luwa ang naong ana kana anang lud iba ang naong kausa lang karon na lang taod-taod aton tan-awon og di ba manghapak. Ita ay lang sa dayon say magpinatyanay niya mo dinhi. Si Kristo grabe gyud, wa ra siya gidaot, gidagmalan gyud physically. Grabe gyud kayo, pero wa gyud siya suko. Kay nga naman nasayod lagi siya nang iyang gugma way sukod. So kamo mga ginikanan, testingi kuno ninyo, i-apply ni nga sa inyong mga anak. Kanang mga anak ninyo bang addict is computer ba? Sige na lang duwaan ng computer. Nya mga tapulan ra ba kayo? Kanang inyong mga anak gud nagadagko lang kaon, tapulan kay tanan. Nya bugo ra ba? Hasta module ikaw pagi patubagon nya unsa man magyaw-yaw mo o mahigugma? Congratulations og mahigugma mo, magpunay gay mo yaw-yaw, mga demonyo mo dagko. Ala sige kamo sa kunong mga anak, kamong mga anak makaako mo nga inyo ginang pagngon ang inyong cellphone, biyaan gina ninyong inyong computer aron mo tabang mo pagpanghugas, pagpanglaba, pagpanglimpyo nya magampo gyud kuyog sa ginikanan, mo simba gyud kuyog sa ginikanan, magrosaryo gyud kuyog sa ginikanan. Kisang mga anaka dinhi nga mobuhat ana ta sa kamot. Mga bata pa, mga demonyo na. Peligro kayo peligro kayo na mo nagipakita sa Ginoo nga gitukod niya ang Eucharistia. Nga naman diri sa unang pagbasa gihisgutan nga
ang mga daotang mga tao nga nagsigig daog-daog sa mga Ehiptohanon, kadtong mga sa mga Israelita, ang mga Ehiptohanon gisaaran sa Ginoo nga laglagon silang tanan. Nya kadto kunong mga balay nga way dugo nga gipahid, di makakitag dugo. Patyon dayon sa anghel sa kamatayon. Pero kadto kunong dugo nga ilang ipahid sa mga haligi o pultahan sa ilang balay, sa may buhaton, sayluan. Ndot kayo. Karon, unsa man ning Eucharistia? Ang lawas o dugo ni Kristo atong kanon. Kanon na to. Sa ato pa, ang atong tibok lawas, mapuno sa lawas o dugo ni Kristo. Inigabot sa anghel sa kamatayon, kay patyon ta, dili ta niya mapatay. Nga naman, gigwardyahan ta sa lawas o dugo ni Kristo. Nya kanarong musimba, nga igo lang mo tutok, di mo kalawat. Ang sawa na, magwardyahan pa na sa Ginoo. Ha? Magwardyahan, dili. Dili, oy. Impiernohono na na. Patyuno na na. Yang anong mo tutok raman, anong di man mo kalawat. Namagukoy sa pader. Ana. Nakaroon sa may buhaton para makakalawata. Ha? Biyaan ang sala. Biyaan. Mauna nga si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, miingon siya nga, dili ba sa matag kao nato, sa matag inom nato nining giskonsagrahan nga pan o bino, nahiusa man ta sa kinabuhi ni Kristo nga nagpakamatay para nato. Masabot, patya pakighiusas Ginoo, aya pakighiusa ng imong sala. Kung naa kay kapuyo karon pananglitan or naa kay kabit, ang sa may imong buhaton, biyai, ihatag nga rispari. Di ba? Ako pasabot ba? Pakumpisala sa pare. Nya human biyai ang inyong relasyon. Tuong sa mong dawat ni ana. Dawat mig salini mo, ngita lamig branyo. Dada sa simbahan, padawata sa sakramento, ay mo pagsigpuyo-puyo, ay mo pagsigig dipinsa ng inyong sala, kay usahay gud kita kusog kay tang mo dipinsa sa atong sala. Muna panahon sa katapusang panihapon, gihugasan ni Kristo ang tiil sa iyang mga tinun-an ngato sa narong buhaton. Nganong nibuhat mas Kristo ato? Tungod kay matod pa niya, akong hugasan ang hugaw. Di siya gustong naatay hugaw. Ingos Pedro, ug mao na Lord, ayaw lang tiil na ko hugasi. Iapil sang akong kamot, akong o. Ingos Kristo, ang nakaligo, gikas o nga ris tiil, limpyo na na. Pero inigsugod ni muglakaw, kanang imong tiil, mo ginay unang mabuling. Hay man ang tiil, dias babaw o dias ubos? Kinsang tiil din nga diya babaw? Ano? Naas ubos. So, kanang naas ubos, maunay mabuling. Para nakuusan ni siya ka kaning pasumbingay ni Kristo. Hayman ang langit, ni as ubos o tuas babaw? Tuas babaw. Kinsa may daling mahugaw, ang diya mas ubos, no? Sa to pa kanang mga tao nga kalibutanon kaayog batasan, mo nay daling mahugaw. Kanang mga tao nga langitnon kaayog batasan, di na mahugaw. Mabitan ang dunay mo anhi din nako, mangumpisal ba? Magkirig-kirig, padir pakumpisal sa ako, padir ako, magmisa nako, padir kadiyot lang, padir di jud ko ka communion kay di ko ka kumpisal. Ako na lang yung tagaan kay mura magratol kay tanan. O sige nga ray kumpisal na sa Miss Dapris. Yes, Father, bless me, Father, for I have sinned. My last confession was yesterday, Father. Yesterday siya ni kumpisal. Yesterday. Kailan mo anang yesterday? Ang saan na yesterday?
gahapon. Oh. Ako niya sa may imong sa pader nakasinghag mangugos akong anak pader niya nakahatag sa kog kana bitang bati nga example pader wa kayo nako ma-dispose ang akong self sa kaning holy mass ana mura na pader nako mo kini imong bisyo kada adlaw kada nimo simba siya pader kay mahadlok man jud ko pader nga mo atubang sa Ginoo nga dili ko limpyo nako mosamot jud kag kahugaw ug mao ni imong batasan. Ngano man? Nahibaw mo ngano? Ha? Awa mo kibaw? Pareha dito. Ay, kung ano wa ka kasabot nga ang sakramento di ay kung imong tugutan nga maogi imong dawaton sama ng kumpisal, kanang bunyag, kaning Eucharistia, mulimpyo ni nato unya dinhi sa Eucharistia kaning misa limpyuhan sa Ginoo ang atong mga sala pero naa kay mortal sin ni patay kag tawo ni kumpisal kagahapon nya pagkagabi gipatay nimo imong asawa kumpisal aron mapriso ka ikaw gaspa dili og nakahimo kag mortal sin dani kumpisal ka karon nga paghuman ngadto kas imong kabit ikapikap ka dito gamay ana unsa man na mortal sin pwede jud ka na mangumpisal ini kaugma pero maninghag lang kas imong anak unsa may tawag ana venial sin unsa may hugaw nga mitapot sa tiil sa mga apostoles kung mulakaw sila humagkaligo, abog ba? Pasabot ana, ang abog, waswasan ra naggamay. Pero ang hugaw, nga dako-dako, di na pwede, labigig na hug sila sa lunangan, di na madaghugas-hugas, ligo na ligo na. So di lang sa tabang ligo. Kining misa, mupapas ni sa tanan nga venial sins. Mao bitaw inigsugod sa misa na adayo ng sana contrition kanang Ginoo kaloy kami Kristo kaloy kami Ginoo kaloy kami nya mohatag pag yung absolution ang pare kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. So kung ang imong sala binyal hinulsuli mapapas ra na tuo ni ana nga papaso nas Ginoo. Pero kung ang imong sala mortal, pangumpisal. Nya magsigi na lang sa kada adlaw, kumpisal ka, nya adto na sa kas mortal sin, kumpisal na sa ka, adto na sa kas mortal sin. Ang imong kumpisal dili na siya tinuod nga kumpisal, kay ang tinuod nga pagkumpisal mauman ang pagdesisyon nga akong biyaan ang sala ug ang okasyon sa sala. The sin and the occasion of sin, the commitment and the occasion of sins, imong biyaan. Nanglitan, sikag tanaw ng cellphone nga naay porn. Nya dayon ka diri report, pader nakahuna-huna kog laway, ka-masturbate ko pader ana. Kapila sa parehas kadaghanon sa imo pader kada. Anaw sa makatag-an kay kana bitan naay makatag-an kana inig kuan inig pangumpisan hibaw ka nato pader lakim ta pader kay kita tag kuan pader maglain man datong unahon pader nako hibaw sa nisiyan parehan ni unahon da na sa usahay pero usahay di man sad katag-an ana unya inig human imong kumpisal kadto ra gyapon imong tan-awon patay ka diha gubaan na tong imong cellphone ilabay na to katong imong computer masuha to aron mawagtang na diha ang mga porn di ba nya adto na ka magsigig basa sa Bible kanang way picture ba Bible ana adto na ka og mo gamit kag computer basa na ka sa lives of the saints ano di man mo agree. Og mauna siya ang gitawag og pagdawat sa Ginoo. Muna'y tinuod nga pagkaon sa Ginoo. Nya ikaon na nato anas Ginoo nga maunay atong disposisyon limpyuhan sa Ginoo, sayloan kasiyawa sa kamatayon. Di siya kasud nimo, hadlok siya nang
imong bakba nga naay Ginoo, hadlok siya sa imong kasing-kasing nga naay Ginoo. Nya kay imo man ang gikaon, ato man gikaon Ginoo, mo circulate man as tibok natong lawas kay i-distribute man na sa atong nervous system, no? Atino ba nervous system? Kana ba inigkaon na to ba kani mga kana ba imong atong gikaon, di ba? Ang nutrients ana i-distribute man na sa atong lawas, no? Ana, o di ang tibok nimong lawas na nay Ginoo. Nya hadlok na kayo ana ang yawa, eh. Di kano, lingi ako no na imong tupad. Nanaway ang naong. Malipay ka magtanaw o mahadlok? Ika. Anawa. Kay kanang mga naong na Ginoo, malipay man ka igtanaw nimo. Pero ang naong gani anang tawhana tupad nimo, murag mahadlok ka, labi na ning nagwali, mahadlok ka ani. Kani mga lektor mahadlok, lala Padre siya, lala Padre siya. Ang kani mga sakristan, oh Padre di mo misal na di Padre Arnel, mo ito Padre Arnel tato. Sana sa misa. Mana gani? Sa ato pa, tuwa ditong Ginoo, di adiring demonyo. Kamong mga ginikanan, kahadlukan kayo mo sa inyong anak, pasabot ana, demonyo mo, demonya mo. Kanang inyong anak ba, ngay nag-abot nyo sa balay, manghipos dayon, manghipos niya, magtinarong dayon, ana, maglimpyo-limpyo dayon dito. Kana, nakakita nagdemonyo. Lagi. Pero nag-abot ninyo mo, ang inyong mga anak gani mo, aligre kayo niya, magpasad-pasad, ana niya, lingaw kay tanan, ana, magsigig ambak-ambak, kana, kita na Ginoo. Oh. Tanawa ka ron, no? Pag-abot sa pare, di ba, mutarong na yung lingkod ang uban, no? Ana, pasabot, ana, nagsugod, nagmisa ang demonyo. Dili sa doy, na mo siya, gitawag ito, respeto. Ang kana manggong kasing-kasing mo na isukdanan. Pagsuot na ako, sa inyong gibati, nahadlok o nalipay? Nalipay. Ulo-ulohan. Bebe, kamo mga choir diya. O, karong choir. Sugod na ko, sa man, lipay mo o kuyawan? Lipay. Mga yawan, unsa kay ulo-ulohan lang ta. Lipay. Gaya may bagong uniform pa dali. Anak yun. Muna, depende na. Kung naagitay Ginoo, daghan kaing malipay. Na may pipila masuko sama ni Kristo, gikasukan man siya sa mga demonyo sa diyog batasan. Pero daghan diyog kaing nalipay. Hangtod karon, daghan kaing malipay. Jutay ra ang masuko. Ang masuko, kana rasang mga buangon, ang yawa. Una, hinaot unta nga ato ning matngunan nga kining atong gisaulog karon mao ni ang pagdawat sa Ginoo. Nya kung dawato nato ang Ginoo, biyae gid ang sala. Dili pwede magkuyog ang Ginoo ug ang sala. Di gid na pwede. Matod pa ni Kristo, mulihay gid na ang kamatayon makakita sa dugo sa kinabuhi. Di kita mamatay. Yung kapader na ngamatay, malagi itong mga balaan kayong tao, sama nilang John Paul II, Mother Teresa, patay man lagi. Dili man na kamatayon, kanang mamatay ka karong taod-taod, di man na kamatayon. Unsa man na siya? Transformation. Mausab ra ba? Di man na kamatayon, God. Anang imong tupad? Nya ikaw niya, di na mo ginhawa. Niya imo nang tawgon nga patay na, dili na patay, ni transform. Mo na ini kabot mo sa inyo, galisod kay ginhawa imong bana, ina din, dong mo transform ra ka. ay jud hilak. Uy, tawag pa rin, ay karatol, hapit na mo transform. Na siya? Ang importante nga mohonong ang iyang ginhawa nga napuno siya Ginoo. Kaysa wa mohonong iyang ginhawa pero napuno siya sa demonyo. Muna ikuyaw. Nga, ang kadang imong anak na nagsigig tutok anang computer hapit dili matug. Unsa man sa imong isulti? Ano imong isulti? Ha? Ina, unsa man dong gusto ka mo transform? Kaya ka na namang filming kuwang stove.
Transform yun na. Muna karon mga 30 anyos, 20 anyos, na gani usahay, teenager pa, mukalit lang atake. Patay, kay kuwang mas tuog ang immune system nga matay naman. O, di perting pataya. Gusto ka mo transform dong, dahil, di ko mo, kamulay una. Tuog og sayo, matag sayo, ampo tarong, trabaho tarong, kana, dugay kay ka nang mamatay. Mabata to mga kaliwat sa una nga mumata bitaw matog og alas 7 gabi or alas 8 gabi nya matag alas 4 kadlawon adto dayos adto dayon sa kuan ana tang tag-asag kinabuhi wahay daghang vitamins wa nang supplement kanang dagko kay mga garapan dagko kay tanang perting mahala siging hamong anang naang mga kuan kay para jud kuno healthy wa na sila ana magsige ra nagbatil aton to ang kuan sinunog ana sinunog usahay katong tabliya inom gamay adto dayos ana sus ngabot og tag 100 moabot tag 115 110 ang kinabuhi labing sayong matay ot 90 ana sus karon hasta ning nagwalim kalit lag kirig Padre Suarez lang manghot na kog tulo ka tuig sus gaduwag tinis patay lang dayon ana labaw na ning niyang na nagatubang ron patyonon kay ni pero dili na mo'y kamatayon nga atong likayan ang kamatayon mao ang pagkawa ni Kristo muna makighiusa ta niya makighiusa ta sa Ginoo nya unsa ang pagpakighiusa kining paghugas sa tiil sa mga tinun-an maunay pagpakighiusa kana bang magtinabangay ta nga malimpyo ang atong sala na ato nang iampo ha nya karon ato niyang saksihan ang ato karong paghimo paghugas sa tiil sa atong mga kaigsuonan nagrepresent kini sila sa lain-laing mga sektor sa atong katilingban aron pagpakita nga kitang tanan gimaoy hugasan sa Ginoo bulahan ni sila karon igumaghugas pwede na ni sila mo transform pero kung ito go sa Ginoo pero di sad ato lang sad silang tagaan og pasidungog